Mama, wala nimo buhatang imong pagkainahan. Daghan kag problema, daghan kag mga kuwang nga wala nimo gihatag sa amo. That is why ang mga mothers karon sa mga anak gispoiled tanan. Unsay pa ngayon ihatag. Pero mga kaigsuonan, the message is that dili baya ang ngayan nga tanan ihatag. Dili baya tanan nga ispoil nimo ang imong anak sa tanang gusto nila. Kay eventually, they will suffer. Mga igsuon, unsa man nialang kanato karon nga gisaulog nato ning kapistahan sa inahan sa kanunayng panabang. Kamo nga mga inahan nga diya karon kasi mga inahan dinhi. Mga inahan, I would like to clarify things. Kumusta inyong pagkainahan ngadto sa inyong mga anak? Do you think it's perfect? Do you think okay lang? Alang sa mga anak. Mga anak, alang ngadto sa inyong mga inahan. Okay ba ang inyong mga inahan? Perfecto ba? Walay flaws? Walay sipyat? Ha? Basig perfect ha? Perfect? Pero daghang mga anak din kusog kaayo magmurmur. Daghang mga anak diri magsigig reklamo. Ay si mama, ay ambot na lang yun. Daghan kayong mga anak nga ang ilang nabantayan puros mga flosses, puros mga failures, puros mga incapacity sa inahan, right? Ang mga anak. O kamo mga anak man sad mo, no? Daghan man gyud mong mabantayan sa tanang mga problema sa mga inahan nga dili mahatag. Moingon ka nga obligasyon na sa inahan nga ihatag kanamo nga mga anak. Pero again, dili baya mahatag ang tanan. There is no one like a perfect mother or perfect family. Pero mao na mga kaigsuonan, mangita man yung tagsipyat kasagaran nato no. Kusog ta mangitag sayop para sa atong ebanghelyo, gipangitaan nilag sayop si Kristo. Kita sa nga mga anak kanunay tag mama, wala nimo buhatang imong pagkainahan. No, daghan kag problema, daghan kag mga kuwang nga wala nimo gihatag sa amo. That is why ang mga mothers karon sa mga anak gispoiled tanan. Unsay pa ngayon ihatag. Pero mga kaigsuonan, the message is that dili baya ang ngayan nga tanan ihatag. Dili baya tanan nga ispoil nimo ang imong anak sa tanang gusto nila. Kay eventually they will suffer. They will not appreciate sacrifices. Ano man, gamay lang init, reklamo dayon. Gamay lang ganing pag-antos, dili nakaagwanta. No? Luoy kaayo, ang inahan intawon matarantar. Ang inahan intawon mangitag pa maagi unsaon nga ang anak intawon dili magreklamo. Pero kay balo mo daghan na kay mga anak karon no, reklamador kaayo. Usay mo yango-ungo sa kuha. During confession, Father, I am almost giving up my life. I attempted. Why, my dear, you are doing that? Because my mother, my parents are always quarreling. And sometimes, wala na sila time sa ako. Kamay lang kayong problema. Father, usahay na ako'y mga problema, dili man sila mamati. Usahay, Father, sige lang sila sugo na ko. These are little things, but they cannot appreciate sacrifices, and that all they know that problem can be solved by ending up their lives. Inana nakadali, as if they own their lives. So, mga inahan, please look up to your children. Guide them to be trusting to God, to be fearful to God. Guide and teach them to know and learn how to sacrifice. Kay after all ang atong kinabuhi, dili lang man tanan nga happy-happy ang kinabuhi. No, if we are seeing that, do you think Mama Mary, cuddling baby Jesus, do you think wala siya mga sakripisyo?
No? Do you think looking up to Jesus while on the cross, in pain, in agony, sacrificing His life to death, do you think ang inahan walay gibit-bit nga kabugat? I would like to point out, especially to us, mga anak diri nga naa, please love your mother. Ayaw intaw na busuhi ang gugma sa inahan because mahutdan sad na sila. Ayaw sigig pinpoint sa ilahang mga pagkukulang. Appreciate them. Love them. Give what they need. Emotional support, moral support. Because after all, dili sayon pag-atiman sa usa ka anak. Sa mga simbahan, usa ka inahan nga nagatiman kanatong tanan. Full of sacrifices. Kay kitang tanan, pasaway kitang tanan. Daghan kayo nato sama sa mga Hudiyo sa Ebanghelyo. O sa igisgutan, they always looking up to any problem. Mangitag sayop sa matag usa. Even we ourselves, bisan mga debuto kita sa atong langit nung inahan, I tell you, naayod na in a community, manaway, mangitag sayop, magmarites. Mangitag problema. Well, no one of us is perfect. Walay bisan usa nato maayo. Doon na gyud tay flaws. Doon na gyud tay apan. So, the message, mga kaigsuunan, like in our gospel that is telling us, hinaut-unta, when we are so devoted with our Blessed Virgin Mary, inahan sa kanunayng panabang, o kita mga anak sa kanunayng pangayo. Pangayoon sad nato ang gugma sa klase nga gitugyan sa ato langit nung inahan. Unsa nga klase ang tinuod nga paghigugma, without biases, without prejudices among any other believers. Let us build our strong devotion and relationship with our dear Blessed Virgin Mary, that we can also have that humility in us. Samtang naningkamot kita sa atong pagka matuod nga Kristiyanos, let us also share this love to one another without conditions, like Mother Mary. Ang iyang paghigugma, pagpangalagad, pagserbisyo, pagsakripisyo, pagantos, sama sa usa ka inahan, sama ninyo nga walay puas, nga bisan unsa kasipat ang inyong mga anak, kanunay ang inyong paghatag o paghigugma kanila. O ginaot unta, that virtue will extend diha sa atong community, and that we can feel God's love, God's mercy in us. Inaot pa unta.